Tulo ang naangol human magkarambola ang 5 ka masakinan diya sa may Osmeña Boulevard pasado alas 12 kaganinang udto. Ang report ni Femari Dumabo. Nakamugnaw paghuot sa dagan sa trapiko sud sa kapinusa ka oras ang nahitabong karambola dinhi sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Subo. Kini human ang puting SUV nga padong sa downtown area ang unang midasmag sa gikatagbo nga 06B. Dayon daro ngadto sa gisundan nga motorsiklo nga dunay duha ka sakay. Ang motorsiklo ang mibangga sa gikatagbo usab nga PUJ nga may rota nga 06C. Ang puting SUV ang katapusang nakabangga sa laing puti nga SUV nga gikatagbo gihapon niini. Ang duha ka sakay sa motorsiklo ang nadala sa tambalanan samtang ang pasahero sa nakadisgrasyang SUV ang naangol usab. Una ko sa kunli na paguman. Pag-igo niya nako, naigo ko dito. Paglagkot diri, wa po ko magdahob nga nakaigo pag siya diri sa ubos. Pero nakabantay ka niya, sir? Nakabantay ko niya. Di sa may kusog? Marag maana gyud kusog. Primero ani ma'am, ang kini ang tira dito ni sa kuan nag-overtake ni siya sa usa ka sakyanan. Nya pag abot diha nagsugat sila 6B na igo na niya 6B daan kanang Guadalupe, wala naka-control siya sa unubila niya, naay motor naguna, motor na igo niya ang motor nga naguna. Na pagkaigo sa motor nga naguna, sintrohon, masintro magi ko ma'am, daghan ko pasahero. Nilihay ko kay akong gisipti akong pasahero daan ba. Nya naig ang motor mo nang naigo ang motor ra, yang usa ka pasahero anang motor. Nga rin, nalagpot diri. Nga akong nabantayan nga ang kining tira padong na sa kuha nagsalidsid ba. Nga di naman ako malihayan kay dito man pi kasakyanan biya sa dekilid. Na akong tay kuha gamay di naman gid makasaha sa taglayin. Diha gid ni igo gid siya sa ako ang sakyanan na. Matod sa driver sa nakadasmang SUV nga naratol siya. Kuha lagi ko nga naratol lagi ko. Bigyan kalikayan ni usahay ning makuanta. Mato di Police Master Sergeant Arnelo Lima nga padayon pang ilang investigasyon kung unsa gyud hinungdan sa disgrasya. Samtang ang duha nga nadala sa tambalanan nga sakay sa motorsiklo ang padayon pa nga gibonitor ang kondisyon. Sa laing bahin, patay ang usa ka motorista human mapasok sa nagparking nga boom truck sa Cebu South Coastal Road sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Pasado launa ganihang kadlawon. Giila ang biktima nga si Michael Martinez taga Barangay Biasong. Subay siyang driver's license. Mato di Jonathan Tumulak, pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, nga wala na mugana ang kambyada sa boom truck tungod niini nagbutang kini og warning device. Apan ang motorsiklo nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo giingong milaho sa nagparking nga boom truck. Samtang na ospital ang usa ka babae nga nadasmagan sa pick-up sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay ganihang buntag. Gilang biktima nga si Aliera May Alivo, 24 anyos, taga Poblasyon Minglanilla. Samtang ang driver sa pick-up mao si Saturnino Rosales. Mato di Tumulak nga padung untang mo trabaho ang biktima sa dihang nadisgrasya. Hinunang biktima ang ana-ana karon sa luwas nga kahimtang. Obani Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.